Gilang human statue nga taga Mandawi City nga si Bluman mohimo gyapon panagsa sa iyang naandang rakit. Butang nga gikalingawan usab sa mga tao. Nakatrabaho na hinuon siya sa City Hall. Human gitabangan sa mga opisyal sa Mandawi City. Arang live report ni Nico Serino. Nick. Yes, Lan, napangumusta nato karong adlaw si Bluman na bantog pipila ka semana ang nakalabay. Kumusta na siya karong nakatrabaho na apan murakit gihapon pupanagsa. Sa usa ka dapit nga duol ra gyud sa Mandawi City Hall, mipahimutang si Marvin Lastimoso. Mas naila siyang Bluman sa Sugbo, human nag-viral ang iyang hulagway karong bag-o, gumikan sa iyang talagsaong gimmick. Ang mga lumalabay na lingaw sa iyang gibuhat. Gani kining pipila ka mga estudyante nga taga Mindanao nga nag-educational tour nagpahulagway uban kaniya. Nakita na ko siya sa TikTok sa scroll lang ko ba then trending man gud siya sir. So karon nga naami sa kuan sa Mandawi murag na shock ko ba kay wala ko ga-expect nga dili siya magtambay. Ang gabing effort jud mo, jud ako maingon jud kay di ba nalalim bitaw na kanang magbutag pain sa imong lawas tapos kanay ang dedication sa iyang kuan sa iyang gapon guro ng passion kay syempre malipay biya siya na magpalipay og laing tawo. Usa ka buwan na sukad nakasud sa trabaho sa City Hall si Lastimoso nga gisaad kaniya sa opisyal sa syudad human na baniog ang iyang istorya. Na-assign siya isip night shift guard sa City Social Welfare Office sugod ni atong Abril 1. Apan may mga higayon gihapon nga mubalik siya sa pagpangraket isip Bluman. Panagsa kanang wa ko ikapiti sa line ko ginani. May kabaguhan sa kinabuhi na sir. Naagi kabaguhan. Nalipay ako mga pamilya. Nanakoy tarong pangitaan. Nakatrabaho og tarong. Ang iyang mga labaw nabilib sab sa work attitude ni Lastimoso. Ang iya hamanggong experience ba as katong previous niyang work is a security guard man, so mas haom gyud siya no ang iyang kapasidad dito sa Jaso. So far kuan man sad kanang kugihan man sad. Nakiusap siya sa akin na kung pwede panggabi siya. O sabi ko, okay, kay gusto niya mag-sideline din. Subay ni nila nagpasalamat si Lastimoso o si Bluman sa tanan nga miabag kaniya dunay ubay-ubay nga mga dunay sab siya nga nadawat sukad nga nabaniog ang iyang istorya hangtod sab nga nakadawat gyud siya ning panarbaho isip job order employee sa Mandawi City Hall. Alan? Okay, daghang salamat Nico Serino.